job guys. Mayong hapon sa inyong tanan. Nanapog ko karon kay mag road trip no sadta. Mag-agi ta dito sa Tagwanaw, Indahag, Cagayan de Oro City. Ikanta dire sa Lumbia. Tanawa. Grabe subdivision dire Lumbia. No. Terra Nava. Nasa laag mi dire karon sa Barangay Lumbia. Padulong ta sa sitio Tagwanaw, Barangay Indahag. Tara, let's go. Luwag na rin kuan guys. Luwag na kayo ang Lumbia, dalan. So namingaw kayo na eh. Tapos kamay king dalan, baka ron na. Luwag naman kayo. Amping sa pag-drive.
kuan guys, uptown nga guys ano. Nadia unahan. Hapit na dool naman. Change lane okay, para makita ninyo ang view dali. Wow, ano napahak na ngayon dali. Mga subdivision na just kilid. Guys, ano na di unahan. Hinay lang tayo, hinay. Change lane ta, change lane. Kamulo ko sa nagtrabaho. Guys, ano dire ang entrance oh. Nasa right. Right. Dito mo mapakita. I-check na lang inyo sa Urban Vloggers. Nag-upload siguro sila din. Nagtagwana ko, mutuyok lang ta dito. Tapos balik na po din ta sa ibabaw. By the way, naaday pag-ordering kuan, cafe. Ay, saan eh? Food Park. Bago nga food park. Pangalan kay The Copeland. Copeland Food Park. Alright, atong tanaw nun say update dire. Kay nagpanuag sila sa dalan dire. Kaniyo. Ning nasa right ay mga kuan ilang kuan lagi nag-widening sila. So magpasalamat ko sa mga nag-subscribe bago sa akong YouTube channel Mabuk TV. Salamat sa inyong suporta. Sa walay puas nga suporta. Na paibak ko. Vivo dire guys. Tapos gibutang, gi-installan na pod nila og ano solar. Kaning violet nga nasa ang left. Na ito sa ubos daghan ni dito. Gipang-installa na nila. Uba lang iking dalan na dire mo. Ano ni naguba ang sad ni. Okay, so dagan kasi lagi pang kalutan no?
tanaw ni sa left to. Nao ng mga violet nga kuan, poste. Solar na. I-install na nila bago ra na. Bago raw kitaan na. Naputoy bago diri nga food park. Diya tapad ra sa kuan. Tapad ra sa Quorum. Atong testingan og kuan niya ana. Mulabay taon niya, mulabay. Testing lang ta, testing. Busy kay diri ibabaw eh. Dagan mga subdivision pod ginatukod nila. Oh, bibo kayo. Nay kanal. Tapos mag-widening pagid sila. No, kanaw nay bakpo gani. South Diversion Road ay ni. Ano siyang dalan padulong sa mga shortcut if from uptown mo para iwas traffic ba. No, na ibago dira ako no. No, di ibabaw. Subdivision. Pamulo sila ba? No, dagan na kayo kaning violet. Dagan na kayo mga solar ba. I'm not sure if musiga na ba na. Wala pa akong kaagi ko dire og kanang gabi na. Diara day taunaan kay magpatubil ra ta. Eh pagkawan tubil balik na punta. Diri lang ko kapatubil kay pag adto ko dadto sa mga Severe Heights, padulong SM. Grabe mo kay ka-traffic dadto. So diri ra ta agi kay mingaw. Dire right turn. Dire ako kay tag 59. Sa 3 and L Sands. Tuyak lang ta guys. Igor kami nagpatubil kay. Balik tayo to, saka. Aday dren tree house. Alright, unang sata. Choy kay sakyanan bay. Balangaw sa Kalinaw Village. Ibig day ang kuan regular. Ipakita ta mo sa Cagayan de Oro River guys. Di araw na. Park sa Takadjot.
Cagayan de Oro River. Wow, time check, it's 4 p.m. So gauyog ang kuano, gauyog ang tulay. Oh. Wow, ala, gauyog. Oh, uyog, gauyog. Gauyog ang tulay. Gauyog ni dire guys, basta mag-standby ka dire. Gauyog ni siya. Sa utay nga to kadagko nga mga truck wagi. Nami sa pikas nga bahin. Dire mi okay ni tabok man mi. Tabok na. Ay karon dire. Ay. Alright, cellphone ra akong gigamit kay kapoy tangtang sa GoPro sa sakyanan. Alright. Atong tan-awon ang katong Dacoupland Food Park. Igor rami mo labay, dili na mo sulod siguro. Ato lang tan-awon guys. Guys, dire tao, pa-right. Okay, dire ang dalan. Silingan na sila sa forum. Tara. Dire tagi, dire. Nay mga subdivision dire. Tsada nang hindi overlooking kayo. Wow, ako ning korom guys. Nang korom. Narang Coupland do. Tara. Na food park. Anong Coupland guys? Entrance. Ambog ka. Right. Labay ta ito taunahan. Labay lang sa mi guys kay Furniture Avenue. Ano dito yo? Furniture. Tsada mga balay. Naidalan, no? Tsadang dalan. Steep king dalan dre guys. Ingat lang, ingat. Wow, tarang overlooking oh. Tara, overlooking oh.